Hi KIESHE'S! It's me, Cookie again. Ako di ay. So, walay work. So, naadto mi sa somewhere uptown, out of the city. Oh, kabukid na naman. So, watch our vlog. Tomorrow na mo siya i-post. Bye! Mga laagan. Bye! A few moments later. Guys, before me mo... Yun ako picture. Before me mag... Sakyanan no. Sa... Walang malong sakyanan. Ano ang trip? Mag... Dako kakag na. Malit sa mi. Wait, mas. Oh no! Mamalit sa mi og Mamingon na ako, mamalit sa mi mas. Mamalit sa mi og food. So yes. So guys, nahuman na mi og pamalit sa amo ang Breakfast! Breakfast. Nahuman siya. Nahuman palit na 7-Eleven na ang madaling 7-Eleven. Pero wala sila'y coffee, pero na sila'y chocolate drink. Hot choco. Hot choco. So, actually guys, may kabalaso yung agi. Pero we'll try sa Indahag na road. So, see you. Bye! Busy ko. A few moments later. Okay, so after 2 attempts, we're finally on the road. Natutaan na gid na mo ang dalan padulong sa Indahag. Pero dili pa gyapon mi sure ani kung makaabot ba mi sa among padulungan. At this is our first time, Barna. Oh, First time na mo to drive around this area. So, don't know kung sakto ba. Sa kadali lang kay samtang ga video ko ako sa tig Waze. Dire. Right side. Right. So sorry kaayo lang sa. That's a my So sorry lang sa. But anyways, so kana later on mag-video na pud dito sa road padulong siguro dito sa Kiliog dapit. Kay Chada ang GT to. Okay. Guys, first stop na mo Unexpected. is an... Unexpected nga first stop. Oh. So sunflower farm. Dali sa Gano. Yeah, so naog mi for a while kay naramgod siya sa highway. So, di pa gyud sad kay dagan tao. So, yeah. Hi.